Maayong adlaw mga bata, kinikanan, magtutudlo. Kini ang Mouse Wagon Integrated School Simulation for Limited Face-to-Face Class. Lantaw, paminaw, magkikiusa para sa umaabot na face-to-face class for school year 2021-2022. Sa dili pa masulod sa tunghaan, siguruhong nakasuot o tarong sa face mask. Importanteng matabunan ang baba ug ang ilong. Adunay building directory aron dali masubay kung asa makita ug agiun ang building o classrooms sa mga learners. Adunay giandam na lamesa para sa pag-fill up sa health declaration form ug thermal scanner para ma-check inyong temperatura sa dili pa mosulod sa school premises. Giandam ang mga washing area para makahugas ug kamot sa dili pa moadto sa tagsa-tagsa nga classroom. Kini makita sa entrance sa school, sa gawas sa classroom ug sa uban nga lugar nga accessible sa mga bata. Subaya ang mga arrows kung asa moagi. Musunod sa safety health protocol signages nga inyong makita sa pathway, sa dingding ug sa mga tagsa-tagsang pultahan. Paningkamutang masunod ang physical social distancing o ang pagdistansya sa kaugalingon sa mga higala. Sa dili pa ang sunod, adunay foot bath, thermal scanner, alcohol dispenser or sprays sa pultahan matag classroom. Sunod sa classroom, gipatuman usab ang physical social distancing. Adunay lamang limited na bangko para sa mga bata. Sa kindergarten, adunay 12 ka-learners, samtang sa grade 1 to 9, 15 ka-learners. Adunay numero or numbering nga nakapaskil sa mga bangko. Sundon kini batay sa numero or number sa inyong class list. Ang atong mga magtutudlo andam sa paghatag og instructions sa sulod sa classroom kung asa moagi og molingkod ang mga bata sa dili pa magsugod ang klase. Sa sulod sa matag classroom adunay mga floor signages nga pagasundon sa mga learners isip giya kung asa kinahanglan mo sulod. Mulingkod og mogawas. Importanteng pagasundon ang mga pahimangno o signages sa salog ug dingding para mabato nato ang kanunay na safety precautions. Sa paggawas, moagi sa exit. Sa mga rooms na usara ang door, hingpit na ipatuman ang giveaway policy. Dili sa musulod kung naay mogawas o dili sa mogawas kung naay musulod. Kini ang Mouse Wagon Integrated School Simulation for Limited Face-to-Face Class. Andam na mi.